Halo, kumusta mga ka-listeners? Mag-shoutout sa ko dahil kay na ay nalimta, no? So, limtano na na kay nung sa kabisi. Ito mga ka-listeners, shoutout ni Jmar Paraculis. Sakto ba? Sakto ba ni Dol pagkabasa? Jmar Paraculis. Shoutout ni mo, Dol. O shoutout po ni Ruben Molina from Masbate. Shoutout nimo kanunay jud siyang nagpaminaw pod, no? Ug si Randy Gutierrez from Bahrain. Shoutout nimo sir. Kanunay nagpaminaw gikan pa ni siya sa Pikas channel. Gasunod gyud paminaw sa atong mga upload ng drama, no? So ug sa tanan nga wala nato ma-mention, kay si Mauro tatong oras ba mas mataas pas drama, no? Ay nga shout out sa tanang mga listeners na lang sa mga OFW nga kanunay gyud sila nagsunod og paminaw, no? Ilang na to i-mention og tagsa-tagsa. So shout out yung tanan og amping kanunay. God bless. So di akong amigo aro, shout out lang, busy kayo pangguna, no? Kay sagbot na ang agianan. Naari ko tigagi-agi. So dinhi sa tama na tong shout out, no, kay wala ko kainumdum sa uban, no. Basta kay tanang listeners, shout out. Ug paminawan ninyo ang ika-part 9. Medyo ko kalimot part 9 na gini sa basura ka lang. So paminawan ninyo. Sa pangalan ko'y lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, basura ka lang. O sa ba may tanaw ni mo si mong kaugalingon? Bisag unsao na itong panamin ba eh? Maura gyapon nga itong dagway. Basuriro lang gyapon ta. Bay abig. Ganong gaway? Ganong? Ha? Nakauna-una kag panamin? Anamin ko kay sutaon na ako nga akong kaugalingon. Kung tarong pa ba ko? Kung wa ba kumabuang? Ha? Da. Ganong kong tao? O sa ba na pagkasultiya, oy? Murag, laom na tugkaron, ngano man? Magkapaluya. Ha? NM? Si Inim. Ngano man? Abadi ay. Basta lang. Diya ka. Ay! Magkoyog kay! Bay kalay! Bay! Wala na minaw na ko ay. Nipadayon man noon. Abing? Oh, uy! Miss Melody! Asa na to si Kaloy? Naguna na mo. Kuan. Nagdali mo to. Ugon niya. Mura kaning Birni Santo ang dagway. Unsa? Ulgi! Molo! Mole ko no siya. Kay manamin siya siyang kaugalingon. Mao ba? Manamin siya. Tungod kay gusto niyang tanaw ng iyang kaugalingon. Ha? Gusto niyang sutaon. Kung okay pa ba siya? Ha? Ugwa pa ba siya mabuang? Mao na yung gisulti? Oh, Miss Melody. Nakalitan bitaw ko siyang gipanulti. Akong gipangutana, ani ni. Ha? Akong gipangutana. Kung unsay hinungdan, wa man musulti. Ato na. Ni paturato ni maglakaw. Agpasa siya, palihog. Uy, agpasa. 559, agpasa. Nga naman. Pahinumdumi siya nga kinahanglan nga moapil gyud siya sa lumba sa dagan. Kay may pusta biya sila ni Bragat. Sa tournament. Sige. Akong sultihan. Agpaso na ko. Agpaso na ko. Muuli kay manamin. Ay, iya tingaling gitisok sa iyang hunahuna ang akong gisulti. Nga kinahanglan nga manamin siya kung angay ba siya nako. Buang na oy. Nahiubos taon ang pobre. Hilom oy nang samkay. Kasama ni mo. Bay kalay, bay. Diyan na magyuta. Kitang tulong si Bay Buyaks. Kining gano man ka? Daw. Bitaw kalay. Sa may naitabo. Kaganina lang.
Di ba kayo mahitabo ba nga maguna-una kag palit o ilim nun? Pero nipalit ka? O, seryoso kay ka. Nahurot ko dahil ni mong usak botilya god. Unya, ikanta pa dyan o pagmahay. Ay, wala eh. Uy. Ayaw paglimod ay. Ba't kaloy? Mura magdi takauban na ini. Oo. Saan na. Nang hupaw kaglaom. Di pa daligi ko papas ni Miss Melody ni mo. Ha? Nga, painumduman ka. Nga kinanglan nga, moapil yung kaslumba sa dagan. Tungod kay, may pusta mo ni Bragat. Mausan na iyang dihang yun ako. Nga, mudayon yung ka. Paminaw lang. Wa? Ha? Siguro, abay. Tingalig mahiubos Miss Melody ni mo ng kalakihan ni mo. Wa ko'y labot ug mahiubos siya. Ha? Ay, kuhan mo goodbye. Ha? Kung mo balibad ka, kung di ka mo dayon, murag mawagtangan siya o pagsalig ni mo. O makaingon siya nga, wa kay baruganan nga pagkatao. Correct! Sakto kayong gisulti na bayawing. Sakto. Bisag yung na lang ko bay. Pero, kantigo sa kong mo-analisar, oy, mo-analisar. Bitaw bay kaloy, bitaw. Sultihi ko ni God. Sa may nungdan. Mura man dunay kaugnuan sa imong bahin. Dasig lang ko tagod, dasig lang. Dasig sugbo. Ay. Diis, dasig sugbo. Ha? Yes. Nagunawang ka, kuhan bay, abot dere. Nga, saman, kapanamin na ka. Matod ni mo, manamin ka. Oo. Nakapanamin ako. Hmm? Ug nakaingon ko sa kong kagalingon. Baga ra kay kog naong. Bagag naong. Ha? Thick face. Bagag face? Nga naman. Baga ra kay kog naong. Kay. Ha? Nga sa atong pagkabasurero, Ha? nanimaho nagbasura, Ha? nakasulti pa ko ni Miss Melody. Nga. Nga permi na ko siyang gidam ko. Unsa? Nakapadayag yun ka? Adya. Ako lagi sa gisultihan. Nan. Nga human sa atong trabaho, magdagan-dagan ko paingon dito sa ila. Kay. Kay gusto na ko siya makita. Ug malipay na ko, nga ako siya makita. Adya! Unya! Nakasulti ka. Nga mahal mo siya. Nakasulti ka. Wa, bay. Ha? Wa. Pero ang sakit, Ha? kay gingnan ko niya. Nga panamin kaloy. Kung angay ba ko niya? Ha? Unsa? Wala ko gibunalan og puthaw sa akong uho. Yeah. Bangagon. Akasultian na si Miss Melody. Dakugang ko. Kasi ako na unsa. Pero, unsa ang taman? Maumana ang kamatuoran. Bayabing. Makaingon girana si Miss Melody. Nga. Kay, importante masad kayo nga, imposible. Imposible masad kayo nga, mauyab ni mo siya. Bay, abing. Gipunan nimo nga ako mga kasakit karon. Ala ka, Bing. Bay kaloy. Sa naman taong gawin? Bay! Dawaton talanggod ang tinuod. Ala ka. NMGN. Unsa man kuno na. Nga maugyad na. Bitaw. Nakasabot lagi ko. Ala, nalain. Mau bitong maingon ko nga. Gidungagan mo nga kung mga kasakit. Kay sakit mang kamaturan. Aron dili sakit. Dawaton lang nato. Ha? Bitaw eh. Dawat lang. Ana lang yun. Ana lang yun. BBN. Ha? BBN. Say bibiin. Bibin? BBN. Bitaw ba no? Lingaw-lingaw na natin. Laban lang. Pero para na ako. Ha? Ayaw na problema. Dasig lang. Ayaw na problema, habay. May buyaks. Dito, pasag dahil nga si Miss Melody ang maproblema. Ayaw ka problema. Stilan. Magbuot siya. Huwag mo na imong gibati. Bitaw! Diil! Ano sa DL? Dasig lang. Giti ka to ba? Bisag gibaw ta. Wa gi kay paglao man na. Kana? Dasig lang. Ang importante, nga, nahibaw siya. Nga, ibog ka niya. Bitaw, no? Biin na sad. O nga, kanya, sa Merkulis, ang lumba sa buntag. Ang lumba sa buntag. Apil ka. O pagkahapon, tournament ha. Tournament.
DPD. Sa may dipiti. Depende. Oh, Liputol-putol sa usir. Ay. Natakdan ko ninyo. Ana, maproblema si Miss Melody, ana, maproblema. Mau gani. Muna. Kamu rabi talaga ingon? Nga. Nga, Nga, pasagda na to si Miss Melody. Kay. Nga maproblema. Wa. unsa? Pila na kaadlaw nga, uwa mo balik sila si Kaloy diri sa bilyaran. Wa mo practice. Maayo unta tuog mo practice, kay April na ba siya sa tournament? Oh, uy, si Bragat, siya ka na ni Apo. Iyo, usa ka nag-ibong da? Mao kini ang t-shirt nga akong ipanghatag sa tanang mga players sa tournament o sa mga moapil sa lumba sa dagat. Oh, mao ba iyo? Yes, nita. Pero na akong ipabuhat ita nga with colors. With colors yun, ha? Para ninyo sa officiating committee o sa mga referee. Ang maayo ka ayo iyo. Kining tanan akong gibuhat para musikat ang bilyaran ni Melody. Nga mukusog ang inyong negosyo. Oh, salamat ka ayo iyo. Si Sir Masong, asa siya? Ha? Ano lang siyang pagita, Bragat? Ha? Kay makaguba to sa kong adlaw. Oh, Tita Barbara. Si Bragat o si Barbara nagkasulti sila. Maragi kulbaan ko unsa kay panagsultihan. May nagdili mo sipet si Bragat sa mga tubag niya kang Barbara. Kay basin og nagsukit-sukit kininiya. Si Bridget nanawag. Hello, Bridget. Hello? Unsa man, muari ka o dili? Ha? Kung dili ka muari, mulakaw ko. Asa ka man? Mangitag laki. Unsa? Muari ka o dili? Tubag! Muan na ako. Ayaw paglakaw, ha? Aw, laki. Sige, magpaabot ko. Ayaw pagtukay, ha? Bridget. Basta ayaw paglangan. 30 minutes from now, ni anak ka rin sa bahay. 30 minutes? Maligo pa ko. Ari lang paligo din eh. Ako'y sabon ni mo. Pero... Unsa man. Di ka makabiya dayon kay hadlukas imong asawa, ha? Hadlukas imong asawa nga pilpilo na kaayo? Bridget, please. Ayaw, ana. O nga naman. Muan na lagi ko. Muan na ko. Pabuta ko. Ayaw ko papaabuta og dugay, ha? Okay? Bye! Pagka-demanding. Kapoy ba yan kinabuhi. Pero di pa sa mahimo ka. Di na ko siya tungahon. Doon ko lang yun. Iho, Bragat. Kabubag yung barkada di Masong. Sultihe lang yung kuno ko. Kisay iring-iring ni Masong. Tita. Ay, tug-ani lang kukukod. Ayaw ko bakaki, ha? Muna'y butang niya. Wag yung kuy ikasulti ni mo. Tungod kay... Sa among panagkuyog-kuyog ni Mr. Masong. Sugal rin yun ang among gibuhat. Derby, casino, poker, o guman pa. Pero, babae, buslot sa lubot. Wag yung ko makakita na ni Mr. Masong nga may kaubang babae. Ay, basig maikog ka lang tungod kay barkada kaayo mo. Dili, tita. Okay, bueno. Dili ko ikaw pugso ni Iho, Bragat. Pero, di kid bawas sa kukunahon nga kada si Masong. Doon na kinagikabuang ang babae. Ha? Masakpan kuramang yun na ba? Tita Barbara. Okay, gusto na niya ako na ning isend. Karoon na ito ba sa doon ay sipyat. Mr. Masong
urgent meeting. We will be waiting at the Chicago restaurant. Mr. Bibim Realtor. Okay. Ako ning isend sa kong cellphone nga perming basahon ni Barbara. Ginamit ni ako ang laing SIM card na reserva. Nanong doon natin reserva na simpa o SIM para sa lain akong cellphone. Okay na. Magdali ko. Oh, si Mr. Masong. Asa ba siya? Naka-short lang, naka-sapatos, o naka-sunglass. Sarasad ka di karahong dako. At turasad tigali din siyang kabit. Tita Barbara. Klaro kay ning iyang lakaw. Iho, asa ka, Mr. Masong, ha? Naka-short ka. Wow, na, white short. O niya, naka-black t-shirt. Oh. Naka-sunglasses. Pag-gets kikang tanaw na. Nisamot ang imong kagwapo. Iho. Naimyo na ko na. Magagnaw. Kini, may atuon lang kong iho. Nasad. May atuon, nasag ka. Kinsa naman sad? Realtor. May kong patuho, Masong. Unsa ka man. Aron ka mo to, ni ay message. Ha? Unsay message? Ni ay message ako ipakita ni mo. Niya cellphone. Basaha. Kanimo Masong. Message. Ni alagi basaha. Tanawa ro magkatuo ka. Wa ko magbakak. Ha? Nay nag-text na ko patuunain ko. Urgent meeting. Mao ba? Mao ba, Mr. Masong? Tuo man ka na, bragat iho. Buhi kay nagbakak tawhana. Bakasad. Basaha lagi. Tanawa. Basa. Kadiyot. Mama ng cellphone na pinimin mo tanahon. Bitaw. Sani? Basaha. Mr. Masong, urgent meeting. We will be waiting at the Chicago restaurant. Mr. Bibim Realtor. Unsa na? May urgent meeting, guys. Basta na dilitoon. Kwarta ko na. Mao ka na. Iho, bragat. Bosa, excuse lang ko na. Yan, taon na ka. Kadiyot lang. Nga noon. Ambi na cellphone ko, kay mula ka na ko. Ayaw una. Nagdali ka baya. Tawgon ko una ning nag-text ni mo. Unsa? Akong sutaon kung kinsa gyud kini si Mr. Bibim. Okay? Barbara. Ano ba? Sabi, buhaton mo, ha? Ay, nag-text man ni siya. Pustaw ka dako. Kuno sa inyong mitingan. O kung tinuod ba nga adto mo sa Chicago restaurant. Tawagad ako, kadiot lang. Tawagi! Unsa? Doon na rin kay meeting, Mr. Masong. Mo lagi ba? Sana naman to urgent meeting. Doon na iho. Ako, di kinunta ko muna ka. Okay, niyago ka. Labaw sa tanan, niyago na yung asawa na ko nga si Langga Barbara. Hilom! Longkos imong mata. Paghilom ko diha kagitawgan ako ang number sa nag-text nimo. Niya sa naman. Ani ang nagsigig ring pero why dito pag? Hindi vibrate ka ng cellphone line. Mali yan dito. Kalitse! Di mo tubag. Magsigilag ring! Busy tingari. Buisit. Ha? Nahunong nag-ring. Wag yun. Nitubag. Doon na ko yung meeting. Basi kuwato ka kumbantay. Dawata na cellphone mo. Bebe. Kaya mo ato na ko. PMM. Say PMM daw. Pagamping, Mr. Masong. STP. Usay STP. Satan ang panahon. Okay. Sige. Ay kabala kayo, magampi ako tungod sa akong pamilya o ang akong langgang asawa nga si Barbara. Okay. Tamis pamation, pero pait pas panyawan kun baoy tagamtamon. Barbara. Magkali ko kay pasilog mula ka si Bridget. Asa ka di? Melody, anak, may meeting ako. Meeting? Kang kinsa? So sa Realtor, sige diya ka una, nagpaabot na sila ka na ako, urgent meeting. Sige, harin ako.
Meeting? Huwag yung kumuto o Melody nga doon na siya ka-meeting. Unsa may gituhaan ni mo, Mami? Ay, ang kabit. Sa tanang mga lakaw ni Daddy, kabit na lang yun, Mami. Baka kung magkanang amahan mo. Mami? Maayon taog mo tupag si Buyaks o si Aping. Ay, kang Buyaks maning akong gitawagan. Hello? Si Buyaks ni? Ako ni. Si Miss Melody ni? Yes, ako. Naa si Kaloy? Ay, tubagas, Miss Melody. Ngita ni mo. Tubag. Ikaw lang. Di ko magigsulti niya. Ay, naunsa ka man taon ba Kaloy? Bakit sulti, uy? Naunsa ka man? Mura ka man na bayot. Babae nang nawag ni mo. Di ka magsulti. Tubaga. Buyaks. Mabuyaks ka ron. Buyaks bitaw ko. Hagbayar ko ni baong buyaks ko. Bakit sulti, ay ko king na nga. Huwag ka mangandoy makabati sa tingog ni Miss Melody. Sa muka ni mo eh. Yun sa muka. Ado, tanaw. Akong sampungan ng cellphone para nga di siya makabati sa bati mong gisulti. Tubaga na. Ambi. Hello? Miss Melody? Kaloy. Miss Melody. Humalakog pa namin. Sorry kayo nga nakasulti ko nimo nga magpangita ko nimo. Sorry kayo. Nga nagdamgo ko nimo. Ayaw kabala ka, Miss Melody. Paningkamutan ako. Nga dili ko magpangita nimo. Paningkamutan ako. Nga dili sa ko magdamgo nimo. Bagkarki ko na. Naka ako pagigkogsulti nimo nga gusto ko makakita nimo. Ibagdagan-dagan ko aron makita ka lang. Kaloy. Sorry kay Miss Melody. Pero pasagdi lang. Human ko nakapanamin sa kong kaugalingon. Nakaingon ko nga bagkarki ko na. Nga wagi ko mauho sa pagsulti nimo sa akong pangandoy nga makita ka. Ug samtang nahiubos ko nimo sa imong gisulti nga angay baka ko nimo, nakaingon ko sa kong kaugalingon. Gugma na baka ni. Unsay gugma? Unsa tong gisulti mo, Kaloy? Klaro ha. Unsa? Nakaingon ko sa kong kaugalingon, gugma na baka ni. Kaloy taon, uy. Pero ay kabala ka, Miss Melody. Kalimtin na akong isulti nimo. Buong araw tingali ni sa nagsalimuan kong pagbati. Apa ka diya, Kaloy, uy? Ito? Basta, kalimtin na ni Miss Melody. Erase. Okay? Ay, okay. Nanawag ko nimo aron pagsiguro. Kun mo apil ka ba ugma sayo sa buntag? Ha? Nga mao na ang lumba sa dagan. May pustara ba mo ni Bragat? Di lang tingali ko padayon, Miss Melody. Unsa? Ay kung katagig problema, oy Kaloy. Nakapusta na ba ang tao nga mupusta nimo? Pero... Kung mao na, baka kun di ay ka? Unsa? Baka kun di ay ka. Di ka kasaligan. Ako ang kining... Why babae nga musugot nimo, anak, Kaloy? Kung ingon ana ang imong pagkatao. Unsa? Dili maayo ang tao nga way baruganan. Kanang tao nga sama sa kugon. Nga mapilay lang dayon kun huypon sa hangin. Miss Melody. Wag ayo ng tao nga way baruganan. Di ba salig na gug ka? Nya karon balibad ka? Nawag tang akong bilib nimo, Kaloy. Bye. Puisit ka, Kaloy. Oh, unsa naman ka? Ano, hoy-hoy man ang mga baga. Kon kining. Si resulta sa inyo panagsulti ni Miss Melody.
Nagpalayo ka man sa dihang nagstorya mo. Klaro kaayo nga nakatamay siya sa akong pagkatao. Ha? Ay lang na una. Ay lang, good. Kay, mo man yun na may tabo. Basta gusto tang makitupong nila, tamayon kita. Tungod kay, pagkalayo ra na to kumpara nila. Sakit-sakit lang kas dughan ni mo. Diyan sa naman sa dini mo? Ako magkusang kingnan. Nga? Ambot og ano nga maghandom ko nimo. Kay? Gusto ko makakita nimo. Gamguhon ko ikaw. Yay. Nakapangutan ako sa kong kugalingon. Gugma na ba ka ni? Nga. Uy, manya, si tubag. Kingnan lang ko nga kaloy taon ay. Ha? Anya. Ako siyang ignan. Nga. Nga ayaw ka bala ka, Miss Melody. Kalimting akong mga gisulti. Bunga ra siguro ni sa nagsalimo ang ako pagbati. Ay, sa tubag. Giingnan may noong ko. Nga. Saba ka diya kaloy, oy. Wa. Unya, wala siya mutubay. Yan akong gipangutan kung mupadayon ba ko sa pag-apil sa lumbas dagan ugma. Di ako siyang gibalibaran. Uy, kanugon. Matod pa bitaw nimo nga pasagda nato si Miss Melody nga maoy magproblema. Ha? Ay, tuod no, pero kon. Ngayon sa may pungya. Wala sa nimo kung labukog sa iyang gipanulti. Ha? Nga naman? Giingnan may noong ko niya nga tao kuno kong way baruganan. Baka ugwa kuno'y babae nga musugot nako. Ay, bangas ka. Dili mayo ang tao way baruganan. Kanang tao nga sa makunuskugon nga mapilay lang dayon kung huypon sa hangin. O nawagtang ang iyang bilib na ako. Dayon bang off dayon ang cellphone. Na. Ay, mau ni angay ni mong huna-hunahon sa makadaghan, bay kaloy. Sakto man si Miss Melody ba? Nakatando na ko ka. Nya, balibaran ni mo. Huwag mo dahil di mo anoy. Pero hupa-hupa kay ka. buyak. Hupa-hupa Kani. Saan na sa ambulansya? Abot na ba sa ring? Kining. Bayabing. Wala, padayon yung ka, bay kaloy. Unsa? Ipakita sa di Miss Melody nga tao ka na may baruganan. Yamat Dragon. Baruganan. Baruganan. Itre. Baruganan. Basta baruganan. Basta baruganan. Itre. Kaniyara kong naminaw ninyo. Kay. Ipakita di Miss Melody. Nga. Pisan o gipasakitan kaniya. Blikon ka. Wa ka magpakawa sa paglaom. Aron siya mo bilib ni mo. Ha? Kana! Utak ang gamita! Ipakita niya! Wa ka matandog sa iyang pagtamay ni mo! Naunsa man ka? Total! Expected naman na! Nga iya kang insulton! Arangki na. Ha? Expected naman! Nga dili ginamusugot ni mo! Ha? Ikaw nalay daginoton! Ahak na lang! Bayabing! Isa ka man taon! Gada ginuto ni Miss Melody! Ha? Grabe. Pasuriro lang ta! Nganong giliaban mo ko ni mo? Nganong giliaban ko ni mo? Ha? NIT! Sama na! Magisi ni taon? Bisa giliaban. Okay na nga akong short o kaning kuhan. Okay. Ay, bay, kaloy. Nangsam tao kay. Bisan ingon ko ini, bayabing. Pero may kasing-kasing ko sakitan nakasamot ka. Nasamot sama. Bay. Pasuriro lang ta. Pero may kasing-kasing ko sakitan. Tao lang ko, bayabing. Tao lang ko. Gisultihan talang ka? Inat mong... Ada dolar ba sa kong simod? Hagkan na sir. Ay. Para dili, gisultihan talang ka, para dili ka tantong sakitan ba? Nisulti na ko nimo nga dawato nato ang kamatuoran. Bitaw, boy, kaloy, boy. Boy. Som, no, naong ninyo ay Ay. Diyan na mo! Ha? Bay kalay! Bay! Eh, pasagdi lang to, eh. Ha? Pasagdi. Kanong di man nato dawato ng kamatuoran? Ug nganong si Miss Melody man sa gyud ang iyang nangibgan. Ha? Kanay bawo man siya. Nga imposible magyunang may tabo taon ay.
Ay, pasagdan lang nato siya. Ising gibati. Ano siya ka ba? Ha? Pasagdan? Pasagdan? Sagdan. Ito. Isa number. Ito. Basta pasagdan. Ito. Ha! Unya! Pagdayon siya o kapil ugma. O dili. Tumag! Nung saan nung tako, ano yung mukha noon? Ikaw man din eh. Mura dili man kuno siya. Ha? Na, samot nga dili sa sugto ni Miss Melody. Mao gani. Nagiingnan siyang Miss Melody. Nausa siya kataong bakakon o way baruganan. Paksit! Hey, Miss Melody. What happened, huh? Murag magulaanon man. Okay ra, Bragat. Ugma, mao na ang lumba sa dagan. As early as 6 o'clock, atong sugdan. May kay bugnaw ang panahon. Sa mga alas 8 lang, Bragat. Okay ra ba nimo? 6:30 to 7:45 a.m. ang registration. Niya pagka alas 8, start ta. Okay ra ba? Basta ikaw, huwag ko'y pagsupak, my love. Bragat. Yes, Miss Melody. Dili lang kong magpalikoy-likoy pa. Ha? Diretsohan na lang ka. Kining ako, diretsahan ka sa akong tuyo. Once again, sultihan ko ikaw. You are my inspiration. Bragat. You are my destiny. You share my reverie. You are my happiness. That's what you are. You are my destiny. You share my loneliness. You are my dream come true. That's what you are. Kasag-ode ka sa kanta ni Victor Wood? Daghan king mangantaan na deres video ki. Ay kining Miss Melody. Baog yun na ang matuod kong gibati. Sorry, Bragat, ha? Wa pagyud masud sa kong utok ang pagpakigrelasyon. Unsa? Apan nga naman? Di ko gusto nga ang nasinati karon ni Mami. Mauusab ang akong masinati. Melody? May kini anak yung ka. Bago kong liko. Bantog na nga, please ko kay ka. Wa nasad ko ipanti, awa. Ay kabala ka, palitan di ka. Ay, unsa mo sung. Amigo lang ta, Bragat. No string attached. Pero... Hinaot nga magkasapot ka. Iki-ii. Ha? Iki-ii? Asa kutob ang akong pag-antos. Awa man ti ka paantusa. Ang bugtong mong buhaton, Bragat, para di ka mag-antos. Patiya ang imong pagbati diri nako, Bragat. Period. Melody. Kakita ka sa kahimtang nilang daddy ug mami? Way kalinaw ang ilang kahimtang. Depende rin tingali sa magtiayon, Melody. Tingali. Pero sa kong kabahin, nitalaw pa ko nga mo atubang niya ng maong kahimtang. Melody. Iho, Bragat, Melody. Tita. Asa ka, mami? Nag-short kag maong. Unya nag-rubber shoes. Gubat akong tuyo. Unsa? Apaso na ko ang imong daddy, Masong. Asa man mo apasa? Ato sa Chikakoy restaurant. Ato man kunong meeting dito. Unsa? Meeting kuno sila ni atong ginganlan og Bibim. Nga usa ka realtor. Unya ano mo apas ka man? Ay akong sutaon kung tinuod ba gyud siya nga tuwa siya dito.
Mami, ayaw na lang kong pangitagubot pa. Uy, dili, uy. Hangtod sa hangtod na balanggit kong tuntuhon, iha? Mami. Iho bragat. Biyaan taon na ka, ha? Sige. Palayon tita. Diha na mo. Og Melody, ati man na si bragat. Ayaw gyud pasagdi. Oo, Mami. Sige, arin ako. Nakita mo na, bragat? Oo, Melody. Murag, napubya ko, bragat. Unsa bagay gusto nimo nga paliton nga bag, ha? Elfie. Ilvi. Ay, kamahal man, ana. Kung dili ka, anak, kato na lang, Dior. Bridget. Ay, Kalain mi. Ayaw na lang. Kapoy baya. Bangon ko. Ay. Pauli na kay mulakaw ko. Di paano ko nimo? Di karon papaulion ko nimo? Huway lami. Pauli. Adto ka sa tiguang mong asawa. Bridget. Lakaw na, pauli na. Ayaw lang godayon pang lood. Good. Kapoy di mo masong. Balibad ka kung way kwarta. Balibad, dili ko mamugusan, oy. Abi pa lang, gihukukan lang ta ka. Kung doon na paliti ko, pero og way kwarta, balibad ka. Hupaw mo ka diha. Og diwa, simple. Kasimpol na sabton, pauli na. Mananawag ay, imo tingali ng asawa nga tiguang. Bridget. Tubagon ako. Hello? Bridget? Ayaw. Hadlo ka. Baya ni Musa? Si Parpara. Dili. Si Bragat. Ay, salamat. Ambe. Tubaga na yun. Aron makapauli na ka. Ambe, hello. Bragat, iho. Hello? Di kayo maglaro yung signal. Hello? Hello, Mr. Masong. Okay na. Mr. Masong, nanawag okay ba? Maklaro na ba? Klaro na. Naibaw kung wag ka sa chika ko naibaw yun ka. Di ako kang Bridget. W. Unsay W? Watch out. Ha? Si Tita Barbara, tuwa pa ingon sa chika ko Unsa? Okay na. Apay bawang talagang daan. Para magapangandam ka. Salamat iyo. Salamat. Nakadungog ko. Bisag wa ni mo gi-on ang speaker. Pero nadungog ko. Nangita ni mo imong asawa. Bridget. Hiluan pa na ni mo. Unsa? Makahimo ka na o dili? Bridget. Ayaw sa dana. O nga rin tawag hiluan. Di kakapiyas imong misis. Dili ka na mahimo, Bridget. In love kita kasi mong asawa, no? Ay nga nangita pa maday kaglain, sad. Kuan, kining. Kapoy ni mo. Pauli na, Pauli ba, leche? Bridget. Matud niya nga anhi sila sa Chicago. Pero, urag sirado man ang Chicago. Nanay guard. Guard? Ma'am? Guard, sirado din Chicago. Kita man ni mga oblihi. Sirado. Basta sunpod nino. Girenovate pa ni ma'am? Mao ba? Girenovate? Oo, girenovate. Nga naman ang ta. Ay nalagpagutan na kay wakay labot. Girenovate. So klaro kaayo nga nagbakak si Masong nako. Ay napagpalik diri ha. Kapoy ni mo tiguwanga ka. Bridget. Patuga-tuga. Balik si mong asawa, leche ka. Hapit ko balugpiti. Ginambahan ko. Bridget, Ninday. Bridget. Wala ko ito baga. Pagkabaltita ng hinampak.
Apoy ning tiguwanga. Kung wala tay kwarta balibad unta leche. Bridget, Ah, ambler agad ko. naapa di ay. Ha, karon ka. Blay ko bang? Bridget. Sige na. Oh. Hello, Kaloy. Huh? Asa na ka? Ari aon niya ko, pi. Sa ito nabati na ko. O ari ako. Miss na miss kita. Batra na noon eh. Sige, magpaabot ko ni mo kalay, ha? Basta ha, sure ha. Ari agyot ko. Magpamasahe ko ni mo. Batra. Magpamasahe siya? Oo. Basta ha, humani mo kulit na sa basura. Kaligo. Nya magpahumot ka ha. O nya, ari ako. Magpamasahe ko ni mo ba? Okay ra? Sige, thank you. Miss you. Bye. Magpapatay ko ni. Bridget! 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 Kasama ni mo, oy! Napani ka diha? Wapani ka ni Biya? Pauli ko na sa inyo. Kinsa tong gitawgan mo? Kaloy? Ang pasarero? Wa kay labot masong. O pasag di ko. Mapatay ti kang buang nga ka. Oh, sige. Sige. Bahari gid ko. Tungod kay ikihata ka sa barangay. Unsa? Detreting imo na ko. Kasabot ka? Ikihata ka sa barangay. Ikihata ka. Bridget! Kalagot ba yan? Patuda ko katong Kaloy. Buset! Makalagot. Oh. Ay, di na sa si Barbara na saan. Karun ka. Hello! Nayabag ka! Kaisagod rin mo animal ka! Naglagot ko. Animal! Gibuangan ako! Hanggaw siya! Buang siya! Masong! Unsay toyo? Nang anong nadawag ka? Unsay toyo? Ay, kasarbahis ko rin mo, Masong! Ako man kasabaan ni mo! Naglagot ko. Gibuangan! Nalangan na lang kong maayo. Nag-usik lang sa oras. Naunsa ka? Naskam ko! Nakanungog ka, naskam ko. Unsay na-scam ba, hoy? Kinsa ba'y dili maglagot lang ga, Barbara? Nga gibuang ako, gi-Indian ko sa animal. Schedulan pa ko sa diyan sa Chikakoy. Diya, wa dito? Unsa? Wa dito? Wa ko tunga, ha? Kasi di maglagot, na. Hinungdan kami biya na lang ko dito. Padong na ko, Sway. Padong na ko. Unsa? Magpalit lang ko glitson, Billy. Para magsautas pagpangaon lang ga. Masok. Pabuta ko, Sway. Yung mga auta. Napas mo lang ko ning kalakiha. Wako, Spy. Giapas sa kas Chikakoy. Ha? Pero why ablay Chikakoy kay gi-renovate? Correct! Gusto! Gusto kayo. Mauna na high blood kong samot. Ha? Nito nga pala tamparusan. Pusilan tingalin ako. Gisayo na nang ba? Nagdali-dali pagkus paglakaw. Ha? Gibiyaan lang ko si Bragat. Unya ikaw nagduda pa gani. Unya wa di ay. Kisay mali pa yan, ha? Dudahan patani mo. Samot! Masong. Pauli na sa ato lang ga. Kaya magdungan tong pangaon. Magpalit ko kinasal. Magkalagot. Bye! Naunhan ko na. Diriti ay siya. Ug nakita niya nga gi-renovate. Ug wa siya tunga ha. Ay makalakot kita doon. Makalakot. Kisagot ay malipay. Ako'y nabuthanda. Inay ako'y masuko. Siya na noon. Gisapot. Ay, muuli na lang ko. Ay, muuli na lang ko. Buangan ni gamit na itong abilidades pagpamakak. Asa ka na ko ikita karon si Kaloy. Apasig tuas bilyaran. O dili ba? Nanguha pagbasura. Nagkahanggaw ba na ako? Wa man ko makaunaw na nini. May cellphone ba na itong tawanan? Ganun ako makapangayo og cell number niya.
Gusto, si Melody. Basi nung doon ay cellphone number si Melody kaniya. Uli lang tingali ko. Wa ko'y gikadua sa bilyaran. Ulos mga way kwarta. Wa na sa balik si Melody. Saan ka na kong bayana? Ripon ko na balangka kini. Ay, murag idlas kay siya na ko. Huwag ni prangka nga dili yun siya musod o gugma. Kaya napubiya siya sa kahimtang sa iyang parents. Usa o mo sa ni Mr. Masom. Wa magid mo undang siyang bisyo. Kumplito. Babae. Sugal. Inom. Tabako. Uy, si Tita Barbara. Nabalik na. O saan kaya resulta? Nag-abot ba kaya silang Mr. Masong? O saan, Tita? Under renovation ang Chikakoy. Why abli? O guwa dito si Masong. Wa dito? Gitawgan ako. Kay klaro magkaing bakak. Nga nung adtong man dito si Chikakoy nga sirado man. Oo niya, sa dihang gitawgan mo sa may resulta. Kasabaan ko na unta. Pero naunahan ko. Nisintas kasuko ang kaniman. Si Mr. Masong pa ang nasuko? Ay nasuko. Tungod kay perting lagutan niya. Tungod kay wa siya tungaha sa tao nga nag-text niya. Matod niya, na-scam siya. Saray. Ako pa'y kisingkahan kay perting lagutan niya. Kay nausik ang iyang oras. Nagdali-dali pa kuno siya. Gibiyaan ka niya. Nagduda ko. Unya di ay pag-abot niya dito. Wa di ay dito. Pasti lang buang ano. Wa di siya ito nga. Ay giagda na lang ko niya nga papaulion kay bagdungan na lang ko numig pangaon. Pinangga na yung Mr. Masong. Burasag kog nito o bragat, di ba? Uy, Tita Barbara. Ang taog bistado na iyang pinuhatan. Lisod ng tuhuan pa. Tita Barbara. Si Mami, nauli na dahil siya. O nagsulti silang bragat. Sa mga na po. Nagkita pa ka silang daddy? Oh, si daddy. Siya ka nang miapot. Iya. O saan ang dani mo, daddy? Nagpalit lang ko lechon. Si mami ni mo, nana? Na naman. Unsa man nag-abot mo? Wa mo magupot? Ngano magupot man? Ay, niapas mong gutos mami nimo. Nag-abot po rito sa Chikakoy? Wa, tungkol kay naglagot ko. Wa ko magdugay dito. Buang-buang tong nag-text na ko. Wa ko tunga ha. Werting sa puta na ako. Mibiya ko. Nanawag si mami ni mo. Miapas niya siya. Kung tungod sa kong kalagot, ay napagan na hinoon si mami ni mo. Nanawag man si mami ni mo na ako, nasingkahan ako. Napiksan siya sa kong kalagot nga wa ko tungahan niya itong mitext ka na ako. Wa di ka tungaha, daddy? Ay, wa lagi. Unya, mituo si mami di. Nituo. Ano di masya mutuo? Nituo siya, giagdan ako nga pauli na lang kay magdungan tagpangaon. Magpalit ko lechon. Muning nagda ako. Kana di. Anak, yun. Pakigsaw panagsa ni mami. Ara, magyug ko ba? Pero kana lang si mami ni mo, mao'y madudahon lang kayo. Bitaw, no? Magduda si mami. Bati man ang magduda. Bati? Paano, daddy? Bati ka magduda? Anong bati ka ng dudahan tao eh? Ano magduda pa man si mami, uy? Di na lang unta siya magduda, no? Kay tinuod man. Melody, way unay. Maikog man tani mo. Maikog ta ini, tita. Ayaw ka ikog. Dali na.
kay makiksaw si Masong nato. Dali. Si Melody. Ay, syempre, mudungan natong pangaon. Dali, Melody. Mga unta, naa si Bragat, mudungan natong pangaon. Kamo lang, Ming. Pusog pa ko. Ay, dungan ni Midire, oy. Mami. Melody, respetuhi ko. Ay, okay, Mi. Burag na si Piat ang imong amigo, no? Kinsa to? Bibim? Bibim. Realtor. Dito ba yun ni schedule sa Chicagoy nga gi-renovate pa? Buang. Hanggaw lagi tawana. Tarantado gayud. Kikinsa makato siya. Kailaman ko niya. Pero gibinuang nga na ko tingarig hinanggawan ko sa buang. Basta makita ko lang to siya. Napugon ko man to ba? Nahago lang ko dito. Yes, to na basong. Iko na. Natinga sa kani ko nga nung dito niya gischedule nga sa pag-abot ako dito girenovate man diya Excuse me, Mami, Daddy, Bragat. Mauna ko ninyo. Anak, Melody. Sa to yung cellphone number ni Kaloy? Nga naman, Daddy. May tuyo ko niya. Ang cellphone ni Bay Kaloy. Bay Kaloy! Bay! May nanawag ni mo ay. Ha? Kasi nanawag? Numero raman na o may pangan. Hindi. Tuuda. Hello? Hello? Kaloy. Uy. Kisa ni? Masong ni do. Uy, sir! Sir! O siya ato, sir. Nanawag lagi ka. Katubang ka kung ipasaling ni mo do nga kumupat ni mo tournament. Okay na to, ha? Uy, mao ba, sir? Tumano ni mo, sir? Oo, of course. Ako nang gisaan ni mo tumano kay di ko gustong tawag ko ni mo pagkakon. Ay, salamat, sir. Pero, Kaloy. Sir. Tunganay ko do. Katubang babae nga, katubang nag-selfie ni mo sa cellphone katong, sa tinga na to do. Bridget? Sir. Bridget to siya, sir. Nga naman din, sir. Pasidaan lang do. Ayaw hilap ditong bayhana. Ha? Nga naman, sir. O sa may hinungdan? Daga man to siya, sir. Unya, ulitaw man ko. Di man kuminyo, sir. Sama ni mo. Kaloy. O sa may hinungdan nga pugan ko ni mo, sir? Pasidan ang dalang ka do. Ayaw tong hilap din. Mamiligro ka itong kabayhana. Pasag dira, sir. O masibili ni nga akong kinabuhi. Basurero ragod ko. Basta Kaloy timon ha? Ipasidanaan ta ka, ha? Salamat, sir. Bye, do. Dili kay ko tantong makabuga. Hindi ko makasulti kang Kaloy nga dili ni labdan si Bridget tungod kay ako kini. Buisit. Mitubag na ba nga si problema kay ulitaw siya o dili sa manako nga minyo. Buisit. Nganong magbuot man siya? Iring-iring man na niya. Unsay iring-iring? Si Bridget. Katong gikuhaan na kukuan ba? Basura. Iring-iring na ni Sir Masong. Amahan ni Miss Melody. Mao ba? Wala kay. Di ba ka matuon ako? Puta kag sulti, oy. Minyo ba yan na? Tingalig ikaw makaingon nga magkagubot na sila. Ikaw ramay ako gisultihan. Gawas lang tingali kon ikaw, manulti sab. Wala ko labot ana. Ba nga goodbye. Asa tong daggoy ato? Kuan? Guwapa ba siya na? Guwapa mo lang? Guwapa yun. Guwapa? Pero lasa babayhana eh. Kay? Kapyot lang ni Sir Masong. Kapyot?
Yan na siya ba'y dahil yung kwartahan. Bisag may edad na, makakubit ang gihapog batanon. Naman natagkuha sa basura? Oo, ato man gi-advance og kuha. O ang kuha uno nato, o mga adlaw ato nang gikuha karon. Oo, kay panganda man eh. Kay sayong kagaugma para sa lumbas dagan. Depende. Tanaw na ni. Kung madayon magud ko. Oh, tunga uy. Mawadaan ka bilib si Miss Melody ni mo. Ay. Saan? Magpatubil ka? Oh, tubil ta. Napay motor nga nagpatubil ay. Bay Boyax. Tay Paragon. Naman. Kana nagpatubil ba? Ha? Kaila man ko anak. Kaila ka? Kisa na? Si Bridget ka na. Oh, mo ba? Dolo na ko. Sige. Dola dayon. Dala akong bayad dong. Dugay nang mahurot ng 3 ka litro. Nagpatubil ka? Oy, Kaloy! Ikaw ni? Oh, ako taon. Gikan mi nga nanguhag basura. Mao ba? Hala no. Balik ka unya ko sa amo ha. To may mga basura dito. Wa pagid nakuha. Kuha unto na mo. Uy, palayo ka man, uy. Distansya lang. Baho na bago basura. Hala, uy, okay ra, uy. Siyempre, baho, Joy, kinangulik tagod mo, Ruin. Oo, nangulik ta meron. Isayo ginamo. Ang kuha ugma, amo na lang ikuha karon. Doon na may kalihukan ugma. Kalihukan? Ang saman? Kuan, doon na may lumba sa dagan. Ugma, sayos buntag. Mga alas 8. Mao ba asa man? Ako sa sports complex. Mao ba? Wow ka nice. Mutanaw ko. Oo. Labing maayo. Basta, mutanaw ko ha. Ay, by the way, apil ka? Oo, apil ko. Napamasin. Sige mo adto ko. Ug ako himong inspirasyon ha. Ha? Unsa? Ako'y tig-abiba ni mo. Okay ra ha? Sige ha, mauna ta. Bye, Kaloy. Bye. Hala no. Bayano, siya kuno'y tig-abiba na ko ugma. Bayabing. Kining. Bay, Kaloy! Mawagin ni mo eh. Bayabing. Di ba? Kadang bayana, motay na sa imong cellphone nga nakig-selfie ni mo. Dako agi mo ba eh. Mo to. Kuan kining Bayabing. Ugma, wadto kuno siya. Atol sa lumba sa dagan kay siya kuno'y kuan kining ang muabiba nako. Muabiba! Ano ba? 991, Muabiba. Muabiba di ay ha. Bayano, sato pa. Apil ka ugma. Apil. O niya, si Melody. Ano man siya? Ano man siya? O sa may kasulti niya, nga doon naman kay babae nga Muabiba ni mo. Si labot niya. Nga sato pa. Imo na lang ibali sa laing babae ang imong pananaw. Ada. Tagad mo naman. What tay bili anak nila oy. Mutunga ba ka si Kaloy ugma? Kung dili siya mutunga, saon taman. Bahala siya sa buhay niya. Madiskasi gud ang pustada ni Bragat ta. Sa ato pa, doon na ka de inspirasyon ugma, Bay Kaloy. Bay Boyax. Wa ka kaulog-ulugi ato. Na,
Na? Huwag ko nag-ulog-ulog siya nako. Way kaso. Kay? Kanti ko masantang muulog-ulog. Kana yun, laban yun. Dasig lang. Excited ko nga matanaw sa lumba sa dagat, ugma. Bisag basurero lang si Kaloy, pero mulutaw gid yang kagwapo. Basurero lang, pero baskog kay lawas. Tigson kaayo. Oh. Kung gakson ko ato niya tingalig. Tingalig mo kuto ang akong Coca-Cola body. Paminaw na ako, no? Takas kay tuguyad si Kaloy. Ay! Kining. Bay, Kaloy! Pesko na. Kasayo ko nimong naligo. Sa'yo lang. Kondisyon na ka sa lumbas dagan karon. Makondisyon og sa dili. Apil gi ko. Kay Namas Bridget. Ha? Di si Melody ang imong inspirasyon? So, tagad man nimo ana eh. Oh. Ha? Ato na lang ni kuan kani. Iwakli na nato ang atong pananaw sa lain. Wate paglao man na. Dako na mang aksyon una ang sulti. Ana magina. Maligo na sa mi. Maligo na sa aron mutanaw mi. Ug kun madayon ang pusta ninyo, masyada mi. Daddy. Saan naman kay Iha? O sama, nato na ta? Moadto na ko sa sports complex. Aron, makatabang ko dito. Moadto sa ko. Mutanaw ko. Ingon man sa bako. Mutanaw ko. Nayabo ang imong kape? Ha? Sa nayabo eh. Ayaw, nakakita akong nayabo. Kining mutanaw ka? Ay nga no, dili ka busukot. Nag-ingon bagod ko na unsa. Lalis na sad. Sa'yo sa buntag, lalis lang gihapon. Ay kabala ka, Inday. Dili, lalis ko. Basta kay, moadto mi. Naan na dahil si Bragat. Hey! Melody! Good nga, ni anak ka. Sa man, madayon ang pustahan ay. Damong Kaloy. Diskasi tingali. Kundi siya mo abot. Diskasi. Nahadlok to na ko. Hadlok to nga mapildi. Tingali. Bragat. May kay niya mo Sir Masong, ha? At Tita Barbara. Ay natural, mutanaw yun ko. Mutanaw mi. Imo good ning promotion. Salamat, Tita Barbara. Abing, buyak, smayo ganiyan mo. Saya dinero na makatanaw mi. Asa si Kaloy? Kining. Nagsunod na mo. Nagsunod na mo. Nagsakay ito ka ng motorsiklo. Naghabal-habal? Kining, babae man to ang kanang nagkuhan kaning nagmanihos motorsiklo. Babay? Ay, nanay. Nabutos pa Kaloy. Huwag ang nag-drive sa motorsiklo. Mao ang iyang amiga, si Bridget. Unsa? Nanay. Nama? Kining. Nangangako dama. Nagyod siya. Nag-short ang babae. Niya nag-drive sa motor. Nag-sunglass. Gwapa sad. Mura si Maha Salvador. Iyan ang uyab? Di sa gumingon nga kanang di sa gumingon nga dili. Basin, iyan ang uyab. Okay. Basin. Pangutan moapil ba siya? Apil na. Kay naman siya tig-abiba kana si Bridget. Di ay ba?
Bragat, unsa man? Padayon ang pusta? Ha? Di amang gid ang kasado ninyo. Yan o, na si Kaloy. Naa siya. Sige, padayon. Okay, go. Sugdan ang lumba, ha? Untop 8:00 sa buntag. Okay, play! Magpastanay sila. Mao ka na, magpustanay kami ni Kaloy. Kamo. Okay. Sir Masong. Kamu rin magsangka na, kamu rin magpastanay. Yes, Yes, yes. ano ni mo iho. Saman? May pusta mo? Oo, tita. Abay ko. Pilay mo, tita. Pilay pusta ninyo? Tag 50,000. Naay mo pusta di Kaloy nga kadakuan ng pustaha? Naay mo pusta? Naay ni pusta. Okay, kuan lang, 5,000 lang ang ako. Way problema. Unsa to mi? Mupusta ka? Yes, iha. Ari ko mo pusta ni Bragat, of course. Ayaw na lang pag-apil-apil mi. Melody. Ay, papila lang itaw na Melody. Nayabaan na ba itong kape kanina? Ano na sa inyo niya na kalabang malingaw na si Langga Barbara. Ay, ayaw lang lagi. Tanaw lang mo. Nanaday si Kaloy? Nana, Sir Masong. Aso siya? Tuwa pa sa iyang nagdaog-dasig. Nagdagdasig? Naaday si Magdadasig. Naaday ay. O ka na, mau na, magdadasig. Naibaon nga babae si Kaloy. Ha? Mau ba? Babae? Yamat rin. Yamat rin? Mayo pa siya. Dunay baon. Yun na, bangutan ako. Asa siya? Tuwa lagi dito di. Tuwa sa may kantin. Murag nangaon. Mau ba? Barbara, diri ka na, ha? Nasa ka man? Muadto ko sa restroom. Mukuyog ko. Muadto sad ko sa restroom. Gusto ko makikita kang Kaloy. Barbara, muna lang ko ni mo Langga. Muna lang ko ni mo dito, ha? Unsa? Muna ko. Ay, asa pa man ka? Mo palit kong tubig sa kantin. Mukuyog ko. Mukuyog ka? Mukuyog ko. Nga naman, di ka mo sugot? Ano ko taong dili? Dali, kuyog. Tana. Baya. Mukuyog sa noon. Bay Kaloy, bay, na sila si Sir Masong og si Ma'am Barbara. Tako man ang baba ni mo. Takom. Kalabot ni Bridget o Sir Masong. Takom, dili ka masuko si Sir Masong. Na si Bridget ni mo. Wala na ko'y labot, ana. Ilan na ng problema. Mo ba? Ano ninapingon dili sila si Sir Masong o si Ma'am Barbara. Tuod na. Si Bridget tanawa. Nasad. Nagpalit pag soft drinks. Ay, doon na. Kaloy! Makiglumba kang Bragat? Makigpusta ka? Kining waman ko manghagad, ma'am. Naman ko no'y mupusta na ako. Di ka kadaog, oy. Angay lang ka sa pagpangulikta og basura, Kaloy. Ma'am Barbara. Tinuod man bitaw. Patugat-tugag pusta. Sukol kag lumba ni Bragat? Sa ako na nga giingon ni mo, ma'am. Di man akong kagustuhan. Doon na lang tao nga mupusta na ako. O sabay ako intaw, ipusta in taon, ma'am. Basuriro naman ko. Pasang nila sila Barbara kung magpustanay. Doon naman kayo ni pusta ng Kaloy. Ay, magkapoy-kapoy na siyang lawa si Kaloy, oy. Mo nang ikaw Kaloy surrender na lang. Di go kang mudaog. Kung dili ko mudaog, malipay ang kontra. Mudaog na siya, madam, oy. Kinsa ka? Niyabag ka masong? Ano ko tayo sikam ng mata di mo? Masong, ngano ka, oy. Wa pa ko di mo matubag. Miss, kinsa ka? Uyab ko ni Kaloy. Mao pa.
Arang-arang kag dagway, day. Ya punit lang kag basurero. Sa gilag basurero, madam. Baskog man, di man tiguwang. Masong, kasaba ba ni mo da, oy? Ngano ka, ha? Muro ka Usa ka? Nigahi ka man? Wa man. Madam, ibaw ka, madam. Kini si Kaloy, busok, taas o gahi. Gibinastusan ko ni mo, day? Barbara, dali na. Dali. Madam, wati ka binastos si madam, oy. Ang akong giingon ni mo, nga kini si Kaloy, busok iyang lawas. Taas og panglantaw sa kinabuhi. O gahi, madam. Gahi mapukan sa problema. Masong na unsa ka, ha? Mura ka mag-ironya nga ningob? Nigilo ka nga kung tutunlan. Tanakalay na. Masahian ta ka. Aron makondisyon ka, love. Kalit siya! Masong na unsa na unsa ka man hagis ka man matid ka man diya? Gipatiran ako ang uhipan. Kuya, wan ba na mong na unsa ka diya? Love, kipaningot ka. Tapuhan ako imong singot, ha? Naingapag ba kuya, wan man ta permi ni Moy? Nausa ka! Mura ka magniutong diya! Misakit ang akong ngipon. Love, Kaloy, kalayo na kanila. Dali na. Oo. Sir Masong, Ma'am Barbara, alis kami. Sir Masong. Masong, i-COVID ka? Ha? Ngano ka? Ikutasan ka man? Ngano ka, ha? Hubag ni. Unsa? Ay, kaganiyot kay palitan tagag tubig. Kining. Nindutag na ng Kaloy. Kay, Manan, sikit magmayong si Bridget niya. ni Gunit pas ka sa buktan ni Gunit. Lagi! Aska buanga. Og, si Sir Masong, murag gustong manghagis. Nga naman. Na, ambot lang, ambot. Nga kipuhat mo kini Bridget. Tungod lang sa mga bag nga wati ka kapaliti. Murag di ko kapugong sa kong kawaglingon. Tingalik mo patay ko ni Payhana. Masong, anya ng tubig ko. Inom ka tingalik at takihon ka. Salamat. Pagsultib unsa ba kayo imong gipati, ha? Nang luspat ka na ba? Ngano ka, oy? Nang luspat ka? Unsa man magtawag kog punerarya? Unsa? Sa pangalan ko'y lang kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka uwa na. Huwag na human na ta sa part 9 mga ka-listeners. So, abang-abang na po mo part 10. So, din sa tama. Thank you so much sa kanunay nga pag-suporta sa pagpaminaw. Ikan pa sa Pikas Channel o Hanto na dire. Daghang salamat o God bless na itong ganan.